Pabilin nga nagbingaw ang mga sementeryo nining adlaw sa mga minatay gumikan sa gimando nga pagpasira nini. Apan bisan pa man nini may ubang pamilya gihapon ang midumdum sa ilang panaad aron makabisita ug makaampo. Ano ang report ni Nico Serino? Nagmingaw ra ang palibot sa Barangay Gizo, Mandaue City kundiin nagtapad-tapad ang pipila ka mga menteryo. Normal ra gihapon ang dagan sa trapiko palibot niini. Sirado ang halos tanan nga mga tindahan palibot subay sab sa pagpasira sa mga samang nga gimando sa gobyerno. Sa gawa sa private cemetery na abtanamo nga nagtapok og nagampo ang pamilya Rosel. Uban ang ilang manalabtan, misabat sila sa pagampo sa gitawag nga siyam-siyam. Ikalima nga Lunes nila kini karon sa nobinaryo ug di sila buot nga mupalta, maong diha na lang sila sa gawas nagampo. Dili man pwede nga maabsenan kay mobalik unta sa uno. Munang dip maski narirami sa gawas masangpit ra man namo ang ihangalan, maski nasa ang kalag naara man na. Wa man sila kasud sa sementeryo aron maduaw ang madre di pamilya nga mitaliwan ni adulang buwan sa Agosto. Apan igo na kuno nga makaduaw ug makaampo sila sa gawas. Mura magdili kalag-kalag. Tungod ini ilang patakaron nga medyo gidili ang pagsulod sa menteryo karon unta tindagkot niya kuan ba kana na ang ilang gidili pero wala tay mahimo kay balaod man, di ba? Sunod ra kita. Bisan sirado ang mga samang, pabilin nga nakamonitor ang kapulisan sa palibot. Matag karon og unya may nagroving nga patrol car. May pipilasab ka mga pulis nga na-deploy mismo sa sulod sa sementeryo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.